Pasakaan na og reklamo sa babaeng biktima sa gingong sexual harassment sa Zamboanga City Hall ang tulo ka personalidad nga gituhang nagpakatag sa sex video. Samtang duna sab siya'y pagpaklaro kalabot sa maong sex video. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Butiyag sa Committee on Decorum and Investigation sa Zamboanga City LGU nga nagsumiti na sa iyang complete affidavit ang babaeng nalambigit sa sex scandal sa City Hall di palang dugay. Sa investigasyon sa komitiba, migula nga adunay tulo ka sospek ang posibleng mapasakaan og kaso sa biktima kinsa gituoang maoy mipakatag sa sex video online. As far as the complainant is concerned, we only have one complainant. Only the two respondents and one, as I've mentioned, sad to note, is from a media personality. Sumala matud pa sa biktima, ang mong sex video gikuhaan nga walay permiso kaniya. Posibleng nahitabo kuno kini niadtong bulan sa Setyembre o Nobyembre tuig 2022. Ug ang maong panghitabo wala kuno gikuhaan sulod sa City Hall. Wala sab kuno kini kalabutan sa pamaagi aron ma-regular kini sa trabaho. Sa karon, gipadalhan na sa komitiba og sumon ang tulo ka mga sospek aron magsumiti sab og tubag kalabot sa reklamo sa maong biktima. Summons will be sent out to the respondents as regards the complaint, and we will be giving them, the respondents, 5 days within which to submit also their answer or counter affidavit. Sa kasamtangan, ang maong biktima anak kuno sa iyang mga paryente. May pasalig sab ang LGU nga maghatag kini kaniya og seguridad. The victim, the complainant is closely coordinating with us, and so we are closely coordinating with her. Only that we cannot actually reveal as to where she is, but we can assure you that she is with her relative, and we are actually providing some support for food provision and of course security measures. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.